Hello mga Wang! Once again, my name is Wang Ising and welcome to my vlog na Char Char. Oo. So, ang himuon karon ako, wala dyan ko himuon. Maghimo-himo lang dyan ko video. Kay boring kayo diri. Maghimo lang video while nagbantay sa akong mga pag-umangkon. Ayan! Kara! Magbantay ta! Bantay Bata 163. Ayan! Kisa may nag-away. Kisa nag-away. Kisa naman pugka. Kaloy, kisa nag-away ani Kaloy. Si Kaloy nag-away sa mo ha? Dili lang duwala dikoy. Hindi ko paimpiron. Kasi dili gani makapaintiron. Unsa inyong dulaon di ay? Kitan. Kitan. Ay taguan. Si kita na magdulag tagu-taguan. Ha? Ano ayun? Sige, magdulat tagu-taguan kayo na. Walay labot si Tikoy, si Tikoy, si Ilay, kisa pa. Kaloy, dari sagod Kaloy. Ngayon gawin mo yung si Kuan yang. Alis sa dili Kaloy be. Kaloy. Dali be, dali. Tindog dayon dali. Kisa nag-away? Kisa nag-away yang? Asa na itudlo. Asa na? Si Kaloy. Ali tindog sa Loy kung ikaw ba nag-away Loy? Sige yang, pag amigo na mo ni Kaloy yang anyong tudlo. Oh, ano amigo na mo ha. Awa dia ka. Kisa nanguna di ay sa away. Si Tikoy si Ilay nanagan. Oo, kana. Pagpuyo mong duha ha, kasi siyang rawas siyang niyang buutan kaayo. Amigo na mo, Loy. Kita malagot yang mga una tag birinda. Kaloy. Birinda ta. Ha? Oh. Nanang pan, di sayang alisang pan. Mang merinda na ta? Mang merinda na ta, Loy? Mang merinda na. So, kasi mo palit og soft drinks. Amot-amot. Ay! Amot-amot ta. Kasi mo palit og soft drinks. 5 kayang. 5 ka? Wala ka? Wala? Alaw? Ikaw, Koy. 5 ka, Koy. Wala ko. Ikaw, Yang. Nakakawala? Wala sila amot 5-5. Kisa pa yung maamot og soft drinks. Di na wala na tayo soft drinks. Di na tayo ng soft drinks. Dili na. Ha? Dili na lang, pana lang. Pana lang yang. Pana lang to kaunon. Pana lang. Ha? Kumaya mo kaagmenda. Yang. Wala pa ko. Ha? Sure? Ano ba? Ang susi sa motor sabi. Amin sa susi sa motor long. Tuti motor. Ayan, magbababay na po kami. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Yang. Manag birinda, Yang. Bye-bye. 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 Si Yang hila kong interviewon. Awayo na po yung si Yang dira ron. Bye-bye, Yang. Bye-bye. Bye-bye, Kaloy. Bye-bye. Imong mama lo, wala gini mo gisigurod kaon. Ambot na. Ambot. Sige. Bye-bye. Thank you so much for watching.